ikaduhang mamulong walay lain Sir Lolo Polinar usa kanli Catholic Apologists of Davao. Sir Lolo, imo na ang microphone. Daghang kay salamat Sir Peter. Tuod man saya gibatbat sa tuang kauban may tungod sa nganong nanaghan ang mga pagtulunan karong mga panahona. Una, sa di pa ko mopadayon sa akong tema, ako sang kutloon ang usa ka libro nga gisulat ni Bilya Abangan sa iyang libro nga Lakbay Diwa 2. Unsay giingon diri? Suma ni Daniel Webster, usa ka Amerikano nga statesman, mingon siya nga the Bible is a book of faith, book of doctrine and morals, book of religion and special revelation from God. It teaches man his own individual responsibility, his own dignity, and his quality with fellow man. Tuod man, di na to malalis nga ang Biblia, gani karon ang culmination sa Bible, National Bible Week. No? Karon ang culmination. So, ang pag-ingon sa itong kauban, nganong nanaghan ang mundo karon, way lain nga mapasanginlan nato mao ang Biblia. Ngano man, kay sumala sa ining libro ngingon, mikabat og 1,280 languages ang Bible. 1,000. Kining librohan ni ato paning 1980. Pero mikabat og 1,280 languages o sinultian. Mo manggani nga nigawas ka ng Iglesia ni Cristo. Ngano man, kay na-publish ang Bible nga Espanyol, Iglesia ni Cristo. Nigawas ang Church of God, kay na-publish ang English nga Bible. Sa ato pa, kini mga Bibliyahan ni sa wala pa ni ma-publish. Usa lang ang Biblia maong Latin. Wa kay makita mga pundok nga niagin sa Katoliko nga nimugna. Sa katarungan nga usa lamang ka Biblia ang ni toyhakaw. Muna sa kadaghanon sa Biblia nidaghan usab ang mga igsoon nato nga protestante. Ngano man, kay mingon sila mabasa sa Biblia, mo manggani ang saksi ni Uba Isaiah 23:10, kamo ang akong mga saksi. Nya, kung wala pang niabot ka ng mga Bibliyahan na naabaka na sila. Muna nga sa gikaingon nga sa tong igsuon kaganina atong kauban nga si Sir Peter nganong nanaghan, usa ka pasanginlan nini mao ang Biblia. Ngano man, kay mo kinilang basihan o kung sa kuan pa mo kinilang paon sa taga sa pagdani sa itong mga kaigsuon nga Katoliko. Palit lang diha o Biblia sa bookstore, mubasa niya, sandig-sandig din sa punuan sa mangga, paghuman, pastor na. So mao na, ang Biblia mao ang ilang barahan o ang ilang himuon nga pagdani sa itong igsuon. Pero ang pangutana karon, tinuod ba? Sayop ba ang magbasa ng Biblia? Dili sayop ang pagbasa ng Biblia sa katarungan. Kung kanang imong pagbasa, kaom gayud sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ngano man ang basihan nato pagtulunan sa simbahang Katoliko? Tungod kay way laing nagmugna o nag-produce sa maong Biblia, way laing kundi ang simbahang Katoliko. Kanusa? Sa 405 AD. Kung mayngon atong mga igsoon nga walay kaluwasan kung dili pinaagi sa pagbasa sa Biblia, nan luoy kay itong mga panahon nga wala pa mabugna ang Biblia, nganuman kay wala sila'y kabangkaagan, wala sila'y panahon sa pagpalit. Mahal paghihapon ng Biblia katong una, wala pa printing press. Sa ato pa kini mga tawhana sa dihang wala sila niining maghupot niining mga butanga sana nangalaglag dahil sila, wa sila maluwas. Nga naman, kaya wa man sila makabasa sa Biblia.
Miabot lang ang Biblia, ang unang Biblia sa Protestante sa 1611. Muna sa panahon, nining mga tuiga, ang English version sa Protestant version, mo gining pagsugod, pagdaghan sa tuigsuon nga Protestante, binasi ang Biblia nga gigani, gikuha, hinungad kini sa Biblia diha sa Katoliko. Sa wala pa ni, kinsa ang naghupot niini. Walay laing mga kaigsuonan kundi ang simbahang Katoliko. Sa 405 AD, namugna ang Biblia niining kalibutanan. Ang naghasas o nagkugi o nagpanday niini, dili protestante, dili pastor, dili ministro, kundi mga kaparian. Gihaguan nila ni pagkumpay sa dihang nahimo na kini sa Biblia, nalipay atong mga kaigsuonan kay nakabaton po sila niini. Apan malipay gayon dita ta kay dili lang hinakog ang atong paghatag pagbaton niini kundi hasta sa datong mga kaigsuonan nga dili sakop sa Katoliko makapasapod niini. Apan sukwahi o mas subo kayo palandungon nga sa dihang nakakapi na sila sa tuang Biblia ay ilang gibuhat pagdani noon sa tuang mga membro. Muna sa lagtod pa pagkasulti, ang butang nga sa Katoliko nga mga butang gigamit gihapon sa pagtintal o pagdani sa ilahang mga pundok. Muna mga kaigsuonan, sakit kayo palandungon nganong nanaghan. Tinuod man ang Biblia o sa kinika butang o libro nga basihan sumala sa kung gingon kaganina nga book of moral nga atong basihanan sa atong moralidad. Pero ang pangutana karon kung kini ang atong basihanan nganong nanaghan man ang mga buluyagon. Gani sa mga makabasa ka sa mga King James version sila mga Biblia nga gipanghatag, kung imo ang basahon niya sa preface nila, ilang ginatali gayud kung pila ka milyon na ang mga Biblia nga ilang gipanghatag. Kung mao ka na ang basihanan na nasayo pa nga atong Ginoo, unsa man atong Ginoo sa pag delegate siya mga apostoles. Mingon siya nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan og tudloi sila sa mayong balita. Miingon ba sila nga panglakaw kamo og pagbasa og Biblia? So wala. Ang pagtudlo maoy gihisgutan sa tong Ginoo. Asa man ning pagtudlo? Pagbasa ba? Sa gikaingon ko na kaganina ang Biblia na mugna. Kining atong nahuptan karon old and new. Niabot kini sa 405. Before pa niana, wala kayo yung Biblia. Busa ka itong mga pagtulunan o mga Kristiyanos o mga tao nga nagtuo nga wala naghupot niini. Luoy kayo kay ngano man. Kung atong basihan ng mga igsoon nato nga dili Katoliko, nga ang Biblia maulay atong tuhuan na nasayop kita niana sa katarungan nga ang Biblia ulahi lang ang niabot. Dili sa Pilipinas, kisay nagdala, kundi ang mga Espanyol. Muna, kung atong mga igsuan ilagay yung pahingusgan nga ang Biblia lang ang ilang basihanan na makaingon kita nga produkto lang sila sa Biblia. Samtang ang Biblia produkto sa simbahan, ang Protestante produkto sa Biblia. So dako kay kalainan. No? Dako kay kalainan nga naman. Kay kung walay Biblia, walay kaluwasan. Kung walay kaluwasan, imperno. So therefore, kung walay Katoliko nga naghimo sa Biblia, walay kaluwasan. Kung walay Katoliko nga nagmugna sa Biblia, nan ang tanan may imperno. Kung ang atong basihanan, ang pagtuo, binasi lang sa Biblia. So mao kana nga makaingon kita nga di kana pagtulunan sa tuwang mga igsuon ang atong mga kaninunuan kung mga apostoles, kung apostolic time. Di ka na maong pagtulunan kaysa diyang nagsangyaw